Hingpit na nga ginili pagsud sa barangay Ibabaw lungsod sa Cordova kung dili nila mga lumunupyo. Kinhuman may usa ka presumptive positive case sa usa sa ilang mga subdivision. Nasayran nga dagha mga tao gihapon ang naas kadalanan tiwas gipatuman nga enhanced community quarantine. Si Luan Mirundina sa exclusive report. Residente sa barangay Ibabaw, Cordova, dili nagit kasulod sa amuang barangay. Human masayri kagahapon sa mga opisyal sa barangay Ibabaw nga usa sa mga residente sa usa ka subdivision ang presumptive positive case sa COVID-19, mipatuman gilayon sila og mga preventive measures. Gidisinfect gilayon nila ang panimay sa naasong pasyente ug nagpahigayon gilayon sila og contact tracing. Kato na area ma'am, doon na gi-declared nga red zone, meaning ang block nila is dili gid pwede mogawas, no, walay mogawas. Dayon kung naa sila paliton, doon ay tanod mo standby. Unya magtuno lang sila kwarta og papel tanod na mo palit no. Og nasa dito atong mga kapulisan nga nagbantay uban sa atong tanod o ato asang mga natay konsehal dito nga nasahin gyud dito nga naa siya dito permi. Unya ang mga tao karon amo ning gi-encourage gyud nga dili mo gawas sa ilang panimalay. Ganiha sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak sa barangay, higpit na nga gidili ang pagsulod sa mga dili residente sa dapit. Wala pa'y quarantine pass nga gipang apod-apod ang mga opisyal sa barangay Ibabaw. Apan karon palang daan, higpit na nga gidili alang sa mga dili residente nga makasulod sa ilahang dapit. O kita usab, isip precautionary measure, wala na lang kita namugos nga mosulod pa sa ilang barangay aron usab kaprotehian ang atong news team. Wala na mga public transportation, sama sa tricycle o tricycad nga gitugutang makasud. Ang mga nagsakay sa public transportation, gipakanaog o gipasakay sa sakyanan sa barangay aron ihatod sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay. Mato ni Kapitan Chito Bentazal, gisiguro nila nga unang mahatagan og quarantine pass ang mga residente sa subdivision aron makontrolar ang pagsulod o gawas sa mga mulupyo sa dapit. Base sa FB page sa lungsod sa Cordova, ang babae nga residente sa subdivision gikan sa Manila ug miabot sa Subo ni adtong Marso 12. Nadangat siya sa Tambalanan ni adtong Marso 17 tungod sa ubo, sipon ug hilanat ug nasuta nga presumptive positive case sa COVID-19. Subay niini, gipaubos gilayon sa enhanced community quarantine ang tibuok lungsod. Apan sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak kaganiha, nabantayang wala pa kini higpit nga napatuman. Daghan pa ang anaa sa kadalanan, naglinya sa mga ATM machines aron maka-withdraw og nagpanic buying. Kay ato silang gitagag chance to buy for their own provisions. Makita na to sila diyan, purpose nila is mo palit pa man. So we'll give them the chance to until such time nga kuan gid na mo will strictly implement the community enhanced community quarantine mo. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.